'Cause this angel has flown away from me. Oh, di ba? Wow. Sample lang nga yan. Sana Hey, nagpintas mo lang gamit buhos na palanit. Una nakapangpangit. Ano raw? Sumulang ato ti followers na kunana. Nice. Anya, kahit siya pa may isa, aji Tagalog. Baka madi yun naintindihan na aji ko eh. Aji kan taktat ta English ajay. Sige Raud, mabaling nyo tag-request. Mabalin ah, basta sika. Ay kanta ni Andrew ay. Okay. Aji, humanap ka ng pangit. Joe, ang mom ni George Kim ni Dimsay, pinagtripan ta. Yan, pisaw. Makita lang nga di nga George, isa tirupan na ajay. Sige, tulungan ka. Tan. Tulungan na ka. Uy, siya bala. Ke, imbaga nga pangit ak. Budak puskol rupa dagi baga kanya majay. Oy. Nih, Joe, tahu. Nih, palanit. Speaking of George, arti ni pinakacamcambanan. Isang tarubanan. Okay. Hoy, George, nga kami tayo. Atay, problema yo. Nih, pinagungot kan. Di ka buta kita tayo, chamay. Kaya mo, tilmunang ka. Ngal-ngaling kang si biblag ka. Di yun man pakpakita ata tiyan nyo. Puro angin lang magkakagana ata. Nungot palanit. Uh-oh. Nya, ano nung tatay? Di ba dabasol na kanya matay? Oy. Uh-oh. Come on. Andak mga purma-purmaan ti kasta. Apay binagam ni palanit nga pangait. Kita matitsuram ni ay. Wan, apaya. Apay sumata. Okay si kamat na eh. Kita man tabuk mo. Tapay kulay na. Kulay takong. Sa laggulay atin no mainitan, kasi la kamilyon. Ha? Nya, das tibaw. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Atin no mainitan, kasi la kamilyon. Ha? Nya, das tibaw. Kumano kayo man lang to yan. Istorbo kayo ti panag-live ko. Kapi daw followers mau. Tapi ada mamati kanyam, at ang pangpangit mau. Inya nga pangit. Kaya imbaga ni inang kantatang ko. Gwapo na ka no. Ay, pasaw ninang kinitatang mo. Nagpangit ka, mukat. Atoy, pangit. Nagadun to pa followers ko. Baka si kayo. Awan followers yo. Ah, mukon. Baka bulag mo tagad followers mau. Nakot pinagkunayo kini iba na. Bulag ajay. Ano followers ko ajay? Iba na, adi sexy. Uy, iba na. Baka iba na kalawi mo, ibagbagam. Inggit kayo lang ah. Nyagot nagan na i-page mau. Nabuksi mo ni. Secret ko ajay na ah. Baka damdaman, ipalo dak. Tapos si kayong tumalang magbaling nga basher ko. Apay, vlogger ka, mait? At ang itsuram ko, kasala ka lang illegal recruiter. Uray kamot kayo ako, illegal recruiter. Di mo nga singer nakpay. Nya, singer. Pwede mo to pa may balaga star. Na talaga singer ka. Sampul man ita, may sarang kanta. Oh, sige. Pagbigyan kayo ah. Anya ba kayat yo? Wow.
Oh, sige raw. Ay, kwa, Ghost Fighter. Numalimang mo ay Ghost Fighter, Dragon Balls. Oh. Sige man. Anya mo tayo ipakanta yung kanya akong Japanese. Amo nga data. Nagkape ka magam, di may amo aja nga kanta. Awan, nakape mo lang ata. Joe, sampu naman, aji Slam Dunk ang kantam. Oh. Dumgag ka. Dumgag. Kita mo kasunod kanta ti kwa, Slam Dunk. Japanese ha, Japanese. Okay. Kimi ga suki dato sa Cavite. Oh, katam. Majay. Sampul pa lang ajay. Nya kayam. Yan. Si kala mo makaintindi da kantam. Siya nga eh. Ado makaawat di kanta. Nya pero kukuwaom. Punta ka, sampol. Puro mga kinalastugan tamom. Sige man lang. Cause this angel has flown away from me. Oh, di ba? Wow. Sample lang nga yan. Nagpintas mo lang gamit ti buhis na palanit. Una nakapangpangit. Sumaraw. Sumo lang ato ti followers na kunana. Nice. Anya, kahit yung pa may isa, aji Tagalog. Baka madi yun naintindihan na aji ko eh. Aji kan taktat na English ajay. Sige raw. Mabaling nyo request. Mabali na, basta si ka. Ay kanta ni Andrew A. Okay. Aji, humanap ka ng pangit. Yan, kapagbiro kapipangit ka eh. Kapangit kayo mo lang. Di kaya mga sa uwan, kantaom. Madingag biro kami ti pangit. Aji sa balilatan. Matigamin ka alaan tirap ke. Aji love song. Aba, basta lalo may in love ka niya. Lagi niya babae ka no. Love song ti kang kantaot. Oh, sige raw. Love song. Gamin ka paborito mo lang ni Planet eh. Love song. Okay. Go! O sige nga Red. Dinggin nyo. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung alam mo lang gusto kitang balikan, kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong gusto. Alam pala ni nagmayat ni busis na si ka. Naglamiis. Lumambis kayo pumudol. George, kami sa kumanta ka. Mabalin, nagtalikod ka. At pa mga makadismaya, nagpangit. Hoy, sabay kanta. Sapay, Third around lang na. nagkuha ka. Talikod ka. Hoy, madi ti buya na. Pangit Sige. ay reaction trupa, may sikang. Ay busis mayat. Aji front na. Palanganin. Hoy. Tilikod ka latan. Nagka. Oo, na yan. Tatay, kinilig kayo. Tapos uyawin da mo lagayam. Sige, di nagkantakan George. Talikod kan bilisan. pangasim. Sige. Man lang. Okay, ay labsong ha. Labsong tan. Kanta. Hindi man araw-araw na nakangit. Mabaling kisala pala na. Bali na, sarap naman. Ilang beses na Ading ginagam mo. tayong Siya nandiyo. Pangkuhan pala na. ang ating mga tampuhan. Namisa. Away bati natin din na mamalayan. Ngayon. Ito tayo. Ngunit sa huli. Lamis ti busis na. Parang sa yakap mo. Sorry, pangit nagpinas boses na. Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Una yun. Ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako. Palani. So, Kristi sa Pamjors, nagmait ikantang pa, dapat palari, di murudong na mait. Nagkan sa kwa. Wala man Joe. Sumurot kami, ta sige kami ti sigund dimuson di kantam. Tadi, agi di followers mo kaya kwa. Sige nga, Maduda. Umaduda yung follow kasi. Yun. Sige, boys mo ha. Sige, Sige. ikot kantaan tayo. Sikat Eh, paglay nga. Baka singer kami. Okay. Nagadan. O sa mulod mo. Dali. Ata, Ah, da. Tas dan. ataway pa ititaltalon. To. Oh, sige, Right, ano eh. Oh. Oh.
Ta. Oh, nagbibuya. Hi, hello po. Hello. I am JR. Mag-request na lang po kayo. Suggest kayo kantahin tayo. Puro niya. Love song manan ata na. Isang manon. G nga ko. Ay, buhis mo ka. Buhis mo eh. Hello po. Nagbibuya eh. Pulbo ka pa ya. Ajig garot kumakuha. Anto garot ikan. Pulbo ka. Madi, may Hindi nakilala. pulbo ka. Tanong madida mataran na pagropam. Madi iwaras mo Ang mata. kababay hindi pa ni followers mo. Aro mo daw ka. Panggap ti pulbo ah. Ori ka digdigos ah. Sige. Yeah. Game. George. Bala ako mo, George. 1, 2, 3, go! Kanta ka na. Sige ah. Uri niya kanta. Kanya kantahin. Oy, siyempre urahin ka na kita followers na eh. 1, 2, 3. Ate. Sana'y di na Nangato, yak kaya. Yan na. kita nakilala. Sana'y di na Naglain niya. Nakasama, sinaktan mo lang ako. Nagsindistar. 100,000 viewers na. Yun na yan. Sana'y di na lang kita minahal. Buna yan. Ay, kasali kami tan. Ay, kata, kita ma. Gay. Nagsaod ka. Agugudwa tayo dyan. Wow, nataman. Sige. May sabay, kanta ka ba? Bye. Pwede pong request yung... Yata? Nya? Nailapsong mo lang ata. Paalisin nyo si George. Ay, madi. Joke lang, joke lang. Nya? Nya, di bagbaga mga... Walang nito sa buy-buya. Tatalo tag-buy-buya na eh. Minsan. Baka bulag pa iduwat ta. Una. Sige, kanta ka Sige, kita tanong ka. hello po. Sige, kanta ka oh. na eh. Sige. Nag-request. Si Anjo naman ang kumanta. Oh. Nay, baka maperdata ko ata page mo. Made. Madi, dapat sikat tibida eh. Oh, sige. Sige na tigkanta ta. Kanta kami tanong. Madi, Sige, sige, George. Mawatan Page ta mo ka ata, kung George. Japanese ti kakanta. Kids mo ata. Oh, sige, kanta ka ulit. Oh, sige. Garaw ko garaw ni. Tanong Oh, signal mo. Ay, madi, naikuha na lang, napindo na lang. Babawi na na eh. Babawi. Sigurado, ubi nga dyan. Sige, ag-scroll. Ate. Gi. Kanta ka, bilisan. Kanya kanta. Kapay sa viewers mo, aji ti viewers at ti surutam. Wine. Kanya kayo yung kanta ya. Kuha ka nun eh, magbalik Magbalik. ka sa Sa lunggamo. Kasilia ko na. Lunggamo. Balik ka pa yan. Balik ka. Bundan pagdan na tayo. Ay, kanta ti kalялili ka na. Kalялili. No, bangga di water lilay. Magbalik na ko. Sige. Gay, magbalik ka no. Magbalik ka na sa pwesto mo. Okay. Umpisa na dyan. Umpisa na dyan magbalik. Intro. Intro, aji ko. Wala nang. Wala nang dating pagtingin. Oh, dami payog na. Dapat ya. Sila dyan didit ang masikog ah. Aking lambing. Ano yun? Wala ka. Madili. Nag-out the amin nun. Si Awari. Nagmagituloy mo. Wala ka namang Oh, ang ganda naman ng